Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Upat ka mga lalaking nagtaod og solar panel sa Cagayan de Oro City na kuryentehan, usa patay ug tulo angol. Pipila ka residente temporaryong gipabakwit human miulbo ang pinusilay tali duha ka gingong grupo sa MILF sa tugunan sa SGA Bar. 600-meter nga gitas-on sa Ramon Magsaysay Avenue sa Davao City, wire-free na tungod sa underground cabling project sa syudad. Pagsunod sa mga tudlo sa relihiyong Islam, mensahe sa pagsugod sa balaang bulan sa Ramadan. Kalig-on sa mga Davaoenyo, sentro sa pag-abli sa 88th araw ng Davao. Award-winning Davaoenyo talents mipasundayag atol sa opening ceremony.